Hello guys! Majong adlaw ni Jung tanan. Welcome back sa mo ang channel ay Lixie Vlogs. So, karong adlaw guys, di ako daris kagardinan kay ahang pangharbiso ning mga nang gitapon og ng okra og batong. Unsa kay diha may ahang nakit ang duha ka buok pipino ha pangapilag harvest. Kay di na ni maato. Haning dad pilar kay madtumon ko madyo na raman ni mautan nila dadto. Kay narabay daghang mga bata dadto. Matukos pilar guys at tangiran ninyo kay ugma mularga na maglola ni Lixian sa to mapos Lixian dadto. Nara ko ihatag ni Lixian pod. Diyan nga managig ako abinlos bay basig mag-istorya pa mi dadto kani gajid ka tinuod. Mo nang pangharbisin ni nang gulay guys sa panghihatag dadto nila. Para tong pipino ang nakita dariha basta kay na ko pipino guys duha ka bukang nakita. Ja pangkuha ni nahang batong unja ra tong okra. Karisang batong ang unahon guys. Kaya nagdabos na. Kani magong batong ug di maato. Ato ni mo pangkuha. Kuan. Muguwang. Dan hira ba to gingang nanay wala ba ko kahibaw asa to dapit ag basol. Mga od. Basig hikapa na he. Mangharvest ako guys, kay murag lisod gid ning watay cameraman. Kita naman ang anja guys, inigmaman kog pangharvest. Kay to apog taw bato ay okra na arang daghana to ah. Kita naman ang anja. Hello guys, daragahang harvest guys. Tulo pa dai ni kapipino guys, da mo na ni tanang batong. Ang sarap pud ang naw naka kuan na mo pud ni. Kairong subo na mo pud ni. Jadi di ni nailabtan, di sa nahilabtan ni ng taong guys, kay marag kuwang pa ni. Kuwang pa ni si jahang pamuot. Ani na pagkos okra, kay nagdabos ag okra. Tara guys, na green na poy puwa ba nagbayulit, pero kana lagi si jah guys ug maluto na. Mo green na si jah na. Harbisun na. Mana yung pasulabian ron. Kapil ba din ni siya? Kapil. Ouch. Dara guys, manahang na-harvest guys. Grasyahan dyan mis Ginoo kay kada adlaw may maka-harvest. Mao ni siya guys ang na-harvest rong adlaw. Bangapog mag-harvest og okra guys kay grabe manupok sa kamot. Wa kay gunting daja, katil pergi jahang dahon. Mo nang kailangan jud mag-jacket. Kuning ditsuro mapakugsuot kay ngan malikog lami pero katil-katil man di pagmaridje. Mao na siya guys ang na-harvest. Napay pipino. Hello guys, adi pa ko mo adtog pilar guys. Gisugo pa day kong nanay. Papalit og salad kay mukaan ko no silag salad. Palit sa kog salad dari guys. Ningan si nanay magamping ko tus pilar og si tatay. Magamping man jitarong panahon na. Ang gisuo ag kuan ni Lixie guys kay ug adto ni jama mahughog. Para tong gibaylo asahang arios pud nga kanang laklak jud man kanang dijud mo pasulabi kahug. Dari ko mo palit og salad ila kagawad buning guys. Pakita ra man na anjag makapalit ako. Hello guys, dara guys. Kapalit ako 12 kabo kahang gipalit kay tag gis man ang isa. Arang lamian ni guys na tag gis siya pero arang lamian man pud. Sulit man pag imong gis. Kakuan ni kagawad buni pa siya. Gihangat ko na naghabal-habal nga ang gitik-scan asang gipahuwat ka rizit kay Juan palit pa kong salad kay giinitan siguro sa tatay. Babaya na adto na ko guys Asang katay sa? adto pilar Mungpa o Felix tay sa? Nay, mato na ko nay tay mato na ko. Hello guys, dana ko dari guys. Dos Lixie dia.
Muadto mi ilaan ang pulokyo kay naman ko gi-order nga mangga. Pasulabi ko kag mangga guys. Ug naa lagi pa nahabilin nga kuan ra ba kuno? Palit ay kanang nay halinen kay Bisaya. Dari pasulabi ta dia. Hi kabi. Hi! Hindi aragang gikamingawan guys. Inja og mapuhon, mato na si Jaog kuan guys. Mato na og hagna. Igura ko ning arhidari kay Naku, si eh. na igura ko ning arhidari kay tan-aw po kong liksi kay ampog ko lingaw datos bahay. Order po kong mga dari. Ako ra di ay kay si Mayor coming pa. Kay gikan tapos Mayor nagpa-enroll. Celebrate ko rumi kay na-enroll na si Ja. Tara, hi kabidali hi guys. Guys. Yan nyo guys. Gikilig maning bataan eh. Mag-amping ka dito biha. Naginom na kag vitamins be? Wa pa ma. Lo, hapon na. Hapon naman, minom kanino. Aminig pa din. Dani di ko sa una guys, katong wapay bagyo. Dani di ko kabalik-balik din yung kasadaan. Karon kay naghigwa-using naman. So, wa na. Never na. Binaw. Oo, ato. Anhin na naman kong baligwan po. Hani marong ga-uros-uros, marong ilang dubduban. Hani man na. Wala, dagay ng lupad nga kuan din. Wait, imong kuan be. Nagdubdub day sila dito guys to. Nag-snow. Nice tanawan dito ta, bundok. Wow. Tsak, wow. Si. Ayun ka, bandaga. Ay, Leng. Mo karon may humot be, hani maron be. Humot ba ho? Baho. Unsa man abi kana be? Kanding. Unsa English sa kanding? Nalimat na ko. Goat. Good. Igot. Labig bagjang pa imo ga. Lain mo ka o nakuan ka ng kanding. Darag kuan guys, quality. Dana mi guys, muayo pa ko dani. Adto gilang mangga to ah. O, di na kadyo maklarog bunga kay gipangkuhaan naman. Buong. Hello guys, dana mi dari guys. Dana pagbuongon, nagpahinamdam na pus katong ni Miss Mayor. Dara pa nagpa dungaw-dungaw. Ug ako bay nagpadungaw-dungaw. Hi te. Hello. Ate Janet. Hala di arag mangga guys. Mao jadi ang giarhi dari grabe, gid kahampuong ka na. Larang lamia, uy. Diyos ginuok ko di na lami ani dadun tanan. Okay, ko ano to nga dahong buhok ka sa kilo. Hindi naman na, salin na sis gahapon. Hala arang lami aman jud guys na. Basi gusto mo palit guys kabaangan. Kanang kabang-asa ba? Kabangaan. Kabangaan guys na. Mao nag Tagpilag kilo te? pila hatag 55 pag ba. Pila ka ni mo an? Wow, arang lami. Ha? Ang lami guys, di kamahayan guys. Okay, sus gadid sulit sigang pararhi. Arang lami kadyo. Sakay mo pili sa ako. Maang magatag isa ka kilo daani. Ang isa ka kilo. Lami adyo ni tiba? Kana ka yelo-yelo. Adyo Kada guys, ang pulokyo, adian, hampong kadyo. Hampong. Dadari. Kari ang gipili guys. Arang lami. Bi, adyo sakay ma. Sus, kasi maglibog maputag asa ang litin daani. Ug karibang hampuong. Kada iyon ko para dilo mo dai sa. Ganahan ko ti. Ti dapat us mayor ti. Apa dis mo naman? Mayor. Mubaan hira mi darig balik dito bitaw ni mahurot. Hala ka. Halak gamay na bilin Oo, doy. naman na. Wa na dis puno. Dahanan dyan Naka ako. may punuan pero gamay na to. ibabo. Kanang murag. Sige. Kani kuno tay basig sobrang Dapat kilo. ano ko rin timbangan datong taon na. Ang isa. Sobrang na kilo. Dublig silupin. Magdamang pukus bay. Naman po itong taga-Asti Rivers. Still birds. Pero murag bawal na ni Jaron sa isahang sakit. Sama. Ibo nagkaon ko ibo kihot kito ganda na. Magdapos bay. Lagbang. Lagi. Pilaw na, te. Kaya lang na lang na ikaw ng media. Pilaw na, te. Nabinta.
Eh, 100 naman. Pa may puno na ikaw na kayo. Wait, sandali. Kanang gamay-gamay lang. Kanang gamay-gamay ko, Ruby. Kani? Ay, akira na. Dana, 100? Wala na rin laman. Lagi na ako. Salamat, Tinte. Sana all. Pila ka buhok mana? Paana? Pinanaan. Kung kabuk mo. Ano? O, for ano? Ano. Diya ka rin. Kana, kung balikag, musuway, kung pagtagbalikag, puro naman tatuliin. Balik ka gagad pa. Hoy, bata. Baba ka dyan. Kuya, ayaw, Pi. Kay makasa, pero nagbaliguan po. Sini. Galibog, di ko sa mangga, nami ah. Atong kuan gud gahapon. Ako aja Gahapon sus. Kinadaganan maglibog tag asay mo. Piligon, idaghan. Pero kunoy, basig nagpasulabin ako. Tingnan mo ganyan na. Hindi na gula, di makakagtag ba? Hala. Mukbang nga, mukbang. Namunan rin na po. Ano di ko na ni gamay-gamay ni isa. Kumanda na. Kare. Kaya mo parehas. Mole na mi guys, salamat ka Ate Ann. Da. Ate Mian da, nagpalit kog mangga. Uy, ginuga, simbur pa sang likod mo. Bawor pa kong irong subo. Salamat Ate Janet. Salamat, Day. Dai, thank you, Dai. Bye-bye. Bye-bye, be. Bye. Salamat ka, Jute. Tara guys, nagbuwak guys na. Tara seliksian guys dia. Sus, sarang dakuas ngisi. Tara jigin jang katong buwak bitaw guys nga anggi for mga liksi mo na siya guys. Ning labong na. Dia daras ijibla karang dakuan na. Gimingaw jud ko ning buwak ka guys na. Hello guys, dana mi dari guys, naabot na mi dari sila bay ni Ate NN. Diya magmukbang migmangga mga on na may mga daghang bagtos dari. Tara guys, kay katong uban hangdad is bay atos Alicia. Diya na agto day magmakahurot ta dani nga asla man siguro ni. Betang sumayag panit be. Tara guys, naputol to gani ha kay na not enough space. Ay day kustos ang likod nga hampuong kadyo. Talaga. Kaya usog sabi ka, gunting at kutsilyo. Sibag sa bakit Ada ko yung amiga nila guys. So, guwapa ni siya guys. Mangita. Hala, wow! Parang humuta. Na guys, kabangaan. Nakimutron ma. Sige, naidiga-diga. Makadata ba ng dirga? Ba ka dyan. Leng, basig na ikon. Leng, kabo, Leng. Butang yung tubig, Leng. Katang hugasan. Yan na siya po. Ada siya po sa sini. Dahil ulit taos ang likod to, ha? Naglakaw-lakaw. Inugo naman dahil sila. Ala, lami lagi, te. Inugo. Lami, sige itong kuto-kuto na ni Ron. Kawa. Rasing di ah. Isa man. Ay, bibi saya. Yara mong bibi da, cute. Hi, Kayang. Kayang. Hi, kadali. Hi. Dapat mong bibi da. Damulag. Aksi sumpin. Okay ra na, uy. At least mo agi. Be, usog sabi. Usog sa bakay muna ko. Pero may ana dyan ikaon. Okay na dyan nite. Shout out ko na sa TNN guys. Kay kamulo kong pakpak dari kay nagpanunan ako kay rang lami akado da. Ay hutda mama ko no. Kau gajid mama. Guys! Shout out dahil ko sa ang mga amigong tunay sa balilihan. Efren Impas, ug ni Tata, alo! Balik kong sa Maris Bay, ha? Isa pa, mong kauyaban. Wala lagi ko uyab. Daghan na ta. Di Ngita sa tamang uyab ron guys, kay Apiki. ibisag na apam. Ug na apa, madara, ug na mo punit na to. Lami ajas mangga, oy. Parang lami asmang. Padapin sa ng mga bata di kirti mo. Handos ning kutsilyo. May para sa nasin. Asin. Aling! Pwede po Asin! tuyo, kasukal. Adi sa Sa may emote. Asin na. Ay! Sina, samad na. Ala, juas na eh. Di man makasamad po ng kursilyo, ha? Makasamad pa ka. Ditun. Grasilong. Di katawag, Alexia. Dari naman nato i-slice o ginagmay guys. Kay idaghan man mi dari. Slice na naman nato arang magpunit-punit na anja. Di ba te? Okay ba te? Pangunaw mo daan.
Daragi ka, ganahang adoy guys, ang ujuan. Mali jang Oy, ibalik shout balik out na ko ni my loves. Adoy, nauli na kay my loves. Nauli ana na nakanat eh. Naka naglubi. Pagdaan sa butong inagbubalik ka. Pagdagbuton. Patay tada ni Ron. Mali itong panihapon. Lami oy. Be, magtilaw jud ko kay di jud ko kantos. As luma. Namura. Karang as luma tilaw be tilaw mo. Kunit. Ati una. Hado po makita ni siyang uyab. Dara bay daga dari di Set out sa dali. Hey, Yeah. palo lagi. Dara guys ya. Available pa ni guys. Nangita pa ni kakuan. Kaya ko din. Luya, luya siya. Lami lagi siya kay humok. Kuya, wapog sila. Ilahar mang mangga na mo nga. Kuya ni. Nagali na ikagali kus ilahang kuan nangka. Nay, nahanang ka po sila? Di siguro to ila ra gyud tong silingan. Namunga daghan? May bunga. Baleng. Nami lagi maghumba rog nangka asa may humba ron ha. Asa may humba ron. Ganit? Asa may nangka ron ha. Yan ang bunga? May tulo ka buhok nagkumbabit. Baik ta. Ito data. Pwede mo good. Bupalit. Parang humutas mangga guys. Ganahan Diyos ko andan eh. T-reverse og si Prami. Na. Pero katang buhog danig dugon pasulabi jud. Sulabi puson. Asin. Liguon ni nung ganahog asin. Like mother. Ikaw pod. Mga anta guys. Way agda-agda dai ni ha. Mga anta ninyo guys ha. Arang lami ah. May asin. Amay jung asin. May asin. Man kos alik asin. Kita na. Basta asin ka mas ibabaw. Budburig asin ya. Ayaw ka. Di pwede. Di na pwede. Pati lawag maridyo kay ikag sa bata. Sangkas langit. Ma. Bayang. Asin nas kuan. Asin ra. Kung adobo na tadanig mangga. Mi oy. Huwag. Nangaan pa sila da. Hi be. Goodbye Pilar na be. See you hagna tomorrow. Adik ka oy, salamat sa Ginoo kay di ka makaon. Mangawon ko nimo be. Mangawon ka na ha? Ay! Ah! Salamat day Ate Ann ang pulokyo og ni Ate Janet. Salamat pod ni Ate Janet Morales. Tag-ija din ng mangga. Mi akajo oy. Pero good luck na raman enigma. Mila-mila nagbuhog. Ay puso na pa yung pasulabi. Anong ka aslom? Kuan na lagi na nainat. Dukan! Sapi na siya doktor ron. Mi adjust mangga guys. Lami ba? Laming sudag mangga guys. Mas lami sudag nagpalit mangga guys. Aw, sus, anong lami ah. Bawag mahalin pa ba ni? Apan mo ulit. Apan mo ulit. Ha? Apam. Apam? Bawag kagwanta na ho. Bitaw. Fokus sa atas atang kaugalingon ug atang anak. Di ba be? Di ba be? Wala ning tubag. Love ko nimo be, di? Ha? Love ko nimo di? Di na mo tingog. Di na ko. Wala na lami. Yawa naman. Ang kaaslom sa mangga guys, sama kaaslom sa mga taong ning biya na mao nga ayaw nagbaliki pa. Ouch! Tuara lagi.
Nanapod magmaoy na pod. Na may kaan guys. Sarami adjust mangga ni Ate Ann ug ni Ate Janet. Jatoy hanggi kuan dadto para dadan hasbay. Patilawon pa na sila sa reverse dadto. Anja congrats dai ni Florami Boholana ug ni Dwight kay nana sila Floor, undoy, Dwight. nana sila liwat. Hindi nanay bibi si Mami bi. Ala, nanay bibi si Mami Purami. Excited ka ba? Hindi nakabibi na Mami Purami. Nabibigyan po. Bibi na bulag na.